Nang jud ba kapoy man jud ano kanang sa parts sa babae luoy jud ang babae kanang kita pa'y mag-atiman sa tong bana, kita pa'y magluto, tapos kita pa'y mag-atiman sa tong mga anak, tapos di pa jud tataga og kwarta. Sa yung luuyan nato, mao na nga dapat gamit yung tag-utak. Kung naato tay mga extra nga kwarta, kanang dili nato mga needs, dili nato patakag palit ana kay mabutang panahon kung mag-away mo sa iyong bana or magbulag mo sa iyong bana. Na kay source at least nakasave ka masing ginagmay lang masigog. Tag kuan 100 ang semana mag-save ka nadyo kay ipiton bang kwarta kay kung para unsay mga mahitabo gani sa inyong panagpuyo sa inyong panag-uban sa imong partner sa imong bana dili ka dili malibog mo uto ka sa kamukha kwarta antod nga di ka pakakitag trabaho labo nagnakay mga anak nga mga gipakaon pa ni tapos mga ipagkaon sa imo para at least na po kay mapalit kay karong panahon na dapat wais jud ang babae kay ang lalaki unsa sila igora man sa mo trabaho igora sila mo matag og kwarta kita tanan kita kuan man ta ang mga babae kita mga inahan mga 24/7 na natong trabaho nga way sweldo magsalik lang sa hatag sa bana pero kung maging wais ka dapat jud i-secure nimo nga magtigom ray ko kay in kaso mga in case of emergency na ako'y makuanan ayaw jud pa dala ng mga luho kay kanang mga luho abot panahon na mga pila ka bulan pila ka tuig di naman kaganahan ana so mao na nga kitang mga babae maging wise kita magpractical kita always atong isip mindset jud nga mag-savings jud sa atong ang sarili kay kita ra ba joy luoy kaayo sa tinuod lang